Yun yung mga tao, dapat masakitan. Ha? Kung love yun yung mga tao, pero kung love din mo kagulingan, kabalo na kasi mo value. Ano yan? Nagkita ni Ron. Oh, tingog yung ani. Uy, ako ay magipaigo. Nag-check ka sa kong background. Wala pila nakasapatos ako ang nahatag. Charlan. Oo ka na niya mag-istorya. Uy, kay mo na ba tagluba-lubaon? Magandang adlaw mga buwang-buwang and welcome to Buwang-Buwang Talk Show! Yes, mga buwang-buwang, so sa adlaw na ito, meron na naman tayong isang bisita na buwang-buwang. Buwang-buwang din siya ha, hindi sa utok, kundi sa kanyang outfitan lang. So ganito talaga yung outfit niya. Ito talaga yung pinauso niya na outfit kasi ito yung bagay sa kanyang content, di ba? So sir, kumusta? Okay ra. Yes, kinukuha ito sa Chapakpakan. Okay. Yes. Uy sir, napakadaghan talagang salamat na umanhi ka talaga dito sa Buwang-Buwang Talk Show ha. All the way from Pagadian City. Pagadian City. Uy, ginuo ko. Tapos bumiyahe ka dito, nagmotor ka lang. So pumunta ka dito, ano yung mga naagian mo na kalisod ngayong adlaw? Kwan. Ngagi ko, ngagi tumigbaha, naulan na, nagumpaan pa yun. Wala patay. Pero tungkol sa kamay sa Ginoo, nakadto kay panganga safety. Kana, ano, di ba? Naguguol Naguguol talaga ako kasi akala namin hindi ka talaga madadayon kay nag-chat ka man na ano, niyang gabiin na lang daw. Kaya ano kayang nahihitabo sa kanya. Tapos ngayon nandito ka, o syempre, uy, gwapo biya ka personal, no? Tara kayo, iyab. Na, Alright na, ana. Pila na makatuig? months pa lang. Months pa. 5 months. 5 months. So syempre no, bago ka talaga maging successful, kinahanglan meron ka talagang uyab na very supportive. Yeah. So, Ako na experience is, dili maabot ang sakto nga tao si mo. Kung dili mo agyang mali nga tao para ma-experience. ano? Ano salad? Kay ingod gani nga sa Jeremiah na to nga, kung sa saktong oras ihatag na, basta di lang ka magdali. Oo ka na. Diba? So, about sa katong, kuan diba, maling tao. So, unsay naagian nimo sa maling tao? Kano sa akong last pass is niagi jud ko ning kigugma jud ko sa usa ka samuan. Kumbaga is gitrato na ko siya nga kumbaga is murag mao ba. Mark Princess na gyud. And then gatag na ko ang tanan niya, gipapil jud ako nga importante siya ba. Akong na-realize dito is once nga ipafeel nimo sa usa ka tawo nga Importante dili kayo. mo kaya nga mawala the more nga mobuhat og mali para kasakit nimo. Oh, mag-anad, no? Ay, hindi ko tinuod na. Ginasulti niya ko nila nga usa ka mahigugma ang tawo, higugma sa imong kagulingon daan. Oo ka na. O ba guys, kaya na nimo palipayon nimo kagulingon ba? Kay lison magud kayo nga may gugma ka, nga dili nimo imo kagulingon, di pa nimo kaya palipayon. Sakit kayo dapat mawala na nya. Wa ka kabalo nga every seconds, every minutes or every time nga kanang tawan magbago na. Di ka kabalo sa may tabo sa ugma ba? Then ikaw may ma-left behind na dayon sa kasakit, no? So, unsay din hitabo? Unsay, okay ra, ma-open mo? Ala ka na! Just miss na this! Manda ka bayhana karon. Sige. Yun, ay lang, i-extra yung ngalan. Kasi makasuhan hinunta diri ron. Nagitaan ni, yung sa di ka. Kuan kanang dina gibinuangan, harap-harapan, gibaylo ko sa kaidar pud nako nga lag. No, giapingan na, oh. May mo na dyan ay uso ron, ay no. Di nasakitan dyan kay kaato. Burawi. Paunsan ni mo nasakpan? Kuan, through messenger. Na nababasahan mo talaga yung mga chat nila. Ano yung mga chat-chat nila doon? Nga inana nga kula agta wala beto si Julius dia. So nila ka nabasahan doon na nagganyanan sila. Ang lami-lami mo talaga ganina. Ganyan. Wala naman pero wala si time nga naguban yun sila. Ala, Mm. nagitaan ni Ron. Tapos, paano mo kinonfront yung babae? Kuan. Una nasakpan ako siya sa inana nga kuan diyon. Kumbaga is mali man niya ako siyang nga mali jud nimo ni. Diyon gipasaylo ra nako kay love lagi inana mo jud. Wala pa silang love. Ito mo Oh. pasaylo baga. Magpasaylo ka until nga ma-immune na ka. Wala din nilami. Willing na din ka mo let go. Ako mo nakatunan sa sige kag pasaylo is na din ni sukli. Sige kag pasaylo mo gud is wala na kay peace of mind ba. Sige na go overthink. Samot na ang kaso is cheating. Ana, tingi kang mo. Pasaylo katong love nimo. Jesus birthday din ang luyo.
Apa yung masulti niya dia is once yun sa relasyon na involved na cheating, ayaw na di mo nga chance. Kaya ang tinuod nga gugma, dili ka makagiyo ginana. Pilion jud ganiya bisag unsay may tabo sa panahon. Ay, raka. Yan naman po yung na, tinuod po nga gugma, bisan pag nakasala siya, kaya ni mo pasayloon. Okay, di man mo pasaylo gyapon na tao man ta. Pero tagaan naglimitasyon guro no. Tagaan ang limit. Pero para sa imuha, dapat kung nag-cheat og kausa di nagyud. Apa sa ko dili na. Kung daghan mo, pala mong Ilin Adarna, di ba ganyan man na sila. Pero ako di ko Pero kung love yun yung tao, andap ka masakitan. Ha? Kung love yun yung tao, pero kung love din mo kagulingan, kabalo na kasi mong value. Ano yan? Nakita ani ron. Tingog yung ani. Ako ay magipaigo. Nag-check ka sa kong background. Kabalo pila nakasapatos ako ang nahatag. Charlan. Sa mukha na niya mag-istorya. Uy, kayo mo naman tagluba-lubaon. Ang ginoo ko. So karon, nasaan na yung babae? Kan, sa nana po sila in. Ano na siya? Siya pamilya ba? Bali, nagminyo na siya. Oo. Bali, pareho kayong duha ngayon na ikaw meron na ding bago. So yung bago mo ngayon, proud na proud ka sa kanya na nandyan siya sa'yo. Oo. Sinusuportaan ka niya. Oh, grabe. Grabe. So wala na jud mo gihatag tanan imong love karon. Wala. Kasi siyempre kay sakit biya kay ni agi na biya ka. Sakit kayo. Kumbaga guys, nagpabot lang ko sa panahon kaya ang Ginoo matag mo diyan sa kuan. Kumbaga sa panahon nga nagbroken ko, wala na ko nangita og kuan, babae. Kumbaga sa akong gigamit is katong pain nga gipa-experience ako sa akong ex is gihimo na akong fuel para mo padayon ba. Kaya lahat maganuban kung masakitan is gusto sila mo balos. Di mo gada maayo. Kaya kung mubalos ka kung unsa ang kasakit na gihatag sa imong ex, pura gipod walay karera niya. So akong gikuha na to, akong gigamit is gisakitan, gigabi mo jud ang pinyang gatag sa kuha. Gipakita mo niya sa kuha nga lugmok jud ko ba daw na doon jud ko bakalaki. Una kung kato mga pain nga yung gatag sa kuha is gihimo na akong fuel nga para mo padayon. Padayon ka. So kumusta ang kinabuhi niya ngayon? Bisa man. Niyaw ako Ni Risa Ontiveros, listen po sa mong ex. Alam ni Risa. Sa imong ex, kumusta yung kinabuhi niya ngayon? Okay naman po siya. Kumbaga is kanang siya ba nang marag malipayon na po siya nga. Yung kinabuhi mo ngayon, kung i-compare mo sa kinabuhi mo sa una. Ayun na, Jigayo. Nana sa mga 70% Nga. palit na ako kung gusto or masarap. Ginawa ko maka-proud. So wala ka nanimalos, pero naniningkamot ka talaga sa iyong kinabuhi. And mo na pinakadako nga, kuha na siya revenge ang success. O, di ba? Ingon to nga, the best revenge is Success. success and silence. Kana. So ngayon, di ba, wala ka nanimalos, pero ninglihok ka. And ba, o takabalo, kung nahinayang na ba siya karon, anong takaya tuntuhan na ron? Ginoo ko. Tapos, ano yung masusulti mo sa kanya ngayon? Wala nga na. Ako masulti is kanang napasalamat mong gyapon ko nga naabot sa kumbaga is lesson siya ba. Kung wala ko niya gita experience ko ginato di ko makakaton. Kay ang tao di siya makakaton kung gid Yung lesson. pagkakamali. So baga katong tanan nga experience ko niya is pwede na ako i-blame pero wala na ako i-blame kay ihatag ko sa Ginoo sa kuwa kay para lesson learn para na ay deserving nga maabot. So kumbaga, katong nahitabo niyo sa una is blessing ra gyapon. Oo. Pero kung nasa panahon nga kanang sakit kay kam, panwis Then yung ka maningon na ni. Pero end of the day nga may blessing mo nga may kang Ginoo. Grabing Oh, Ginoo. after pa man mo na siya ma-realize kung humana ka nasakitan, di ba? Ay, maudi ay nahitabo to. Kaya pala nahihitabo yun kasi para pala dito. Yung mo rin gabulag mo kay para kauyab kag bag-o nga mas deserving sa imo ha. Di ba? Yes, boy. Alright. So Sir Julius, syempre bago ka talaga naging vlogger, bago ka naging successful na vlogger. Ay, di mo yung successful ko. Kumbaga is kwan lang ba nang kumbaga is. Pero yan sa Ginoo is makiklanay kaya kaya. Nana jay ta ning saka na gamay. Kumbaga is like difference siya kung dating ako. So bago ka talaga naging ganito, naging Julius ngayon, ano yung mga trabaho mo sa una na kinukuhaan mo ng income? Kan. Nakagid yung ka ng construction worker. So di ka nagdudugay. Oo, dayon. Construction. Nagdugay construction pero nakagid po mga cameraman, dayon editor sa mga kapwa ko vlogger. Grabe katong panahon nga nato, pero struggle Japon kayo, digid po ningon nga ayay ba ko tinana. Pero tag-support ko sa construction worker. Sa Katong construction. panahon nga nanahoy kauya ba na
Nandun kamot ka talaga para sa iya, ha? Tapos nahihitabo, inilisan ka lang. O sa pagka-construct mo, hindi ka pa nadadakdakan ng bato yung tiil mo yung ganyan. Kasi wala na kay kuko dira sa kumagkuhak eh. Natagak ka na dahil itong dakong bato man daw, Bill. O naara. Eight at saka Uy, di ba talaga masayon yung trabaho ng mga construction kasi napakainit tapos mauulanan pa kayo. kaya saludo joy ikaw sa mga kasama. So siyempre, umundang ka na doon. Paano mo na isipan na mag-vlog ka? Din ko no is kung dili nimo bago nimo nahuna magpabili na jud ka nga diya. Kumbaga is kung dawato nang nimo nga diya na jud ka. So ako gi-accept ako sa gulingon nga Lord gi-pa-experience din sa kuwan nga nani nga ka kalisod kay na kay purpose. Kumbaga is pag-uha lang jud imo una kumbaga magiging positive lang jud ka bisan pag nasa sitwasyon nga lisod kay ka ba. Kung paminaw nimo nga lisod na kayong sitwasyon nga imong huna lisod-lisodon gyapon nimo. Muda na kagdaaman. Samtang lisod kay kayong sitwasyon ipasiktib gyapon nimo kung gusto ka mas successful. Nunaw nimo madto ka sa lugar sa mga successful. Madto ka na mga nindot ka mga lugar. Bis pag wala ka imagine lang din mo ba. Imagine lang din mo nga mahimo ko na po. Kumbaga maabot yun ang panahon kay universe mohatag yun na sa imo gusto. Ang kapait lang ko sa mga tao is gusto kag kana nga butang, gusto ka nga may mga kana. Kung dili nimo liyo, kung dili di na maabot. So ang gihimo nimo nag-take ka og risk, imuhang ning hawa kasi imuhang comfortable zone. Ngadto ka dito ning sugal kay. Kasi graduan. Wala yat kita ani. Subibot pasabot na naskatiran ka. Char lang. So ang isa sa pinakaganahan ko sa iyong batasan kasi every time na may mga challenge sa imong kinabuhi bitaw kay himuon nimo positive like ipasalamat nimo sa Ginoo nga thank you Lord nahitabo ni kay naingon ani ko and tungod ni tanan nimo di ba? Lagi yung paminawin. So ano pang kulang sa iyo? Bakit biniyaan ka? Feel nimo, no? Feel mo. Grateful lang jud ko. Kumbaga is nako attitude nga mapasalamaton ba kay Ginoo mo bless na sa tao nga pasalamaton. Usa pag ikaw kag naay duha ka tawo imong tagaan og kuan inanarang isa kay ungrateful ang isa kay grateful kay tagaan mo sa kabutang ang isa ginampingan kayo. Ang isa kay porket tinatag inabusaran. So hindi ka naganahan maghatag balik, di ba? So ang ato pong ginatuan sa taas nanapod siya. Bless sa tao kung grateful malipayon sa nahatag. So bisag unsa ka gamay mo, dapat i-appreciate gud na siya. Kanang ko uban nga natagaagamay mo reklamo, di ba? Katong uban nga natagaan og dilata, masuko pa nganong dilata, nganong halang daw ang gihatag. Nga di daw tanan to, mga bugo-bugo gini mga anim. Sila nagay inabahaan, nagyaw-yaw kay gitagaan daw sila tinapang nga halang. Dili na tanan to muka og halang, alaw Ginoo, kusala pa sa nihatag. So diba, kung ikaw kung nihatag ka, di ka ganahan mo hatag og balik, di ba? So inana po daw ang universe ba? Universe. Pero Miss Universe. Sige na kag-universe, no? Nakuha na nimo ang universe. So, syempre, ilang tuig ka na? Ilang taon? Nag-21 ganun bitaw. So, ano ba basa pa man day ka, no? Yun ko, 21. Atong 18. atong July 8. July 8. Ay, uy. Nagunsa kasi mong birthday. Pasalamat pa sa Ginoo. Kana. Okay, kaon sa gamay. Tibukan Lord. Ikaon pag kagamay nag-celebrate kasi mo self. Ano na. Kana wala dyan nga bungga ba? Oo. Chill lang, date sa mo kagalingon. Ganyan. So, siyempre, pila mo kabok mag-igsuon? Unom. Ikapila ka? Ikatulo. So, siyempre, apil ka sa kuan, ning taguyod sa imong mga manghod. Grabe, sobra. Di ay? Nagdako, usaw-usaw pamilya nga, zero. Zero. Kulay resort, wala tanan. Ako mama, wala kang mag-eskwela. Akong papa, construction worker, gyapon. Kumbaga is, nalagay sa comfort zone. Wala, di ba? Wala connection, wala. Kasi maong na construction worker ka kaya imong papa dito nagtrabaho po. So, mura kag nadala. So, ayon ko sa kuling ba nga, sa mong area, kung nanira mindset, kapait pa mo sa Pilipino, kay hilig mo adapt. Oo, hilig jud mo adapt. Grabe. Kay, para sa na-realize ko ba nga, akong mama, nga pobre, kay tungkol yung mama, pobre po siya. Kumbaga, kailangan ko, nang naandan mo ko nila is, ang mga dato daw-dautan, no. Bilisin ko dautan ng mga dato. Hindi dautan. Ngayon kamot mo na sila. Oo, gani. Di mo ko sala, kung nadato sila, o di po sala ang napobre ka. Kumbaga, sana din ako nga. Kung asa ka karon, sala din mo. Kumbaga, kung ikaw nag-success ka karon, nayay ka, sala na nimo. Kung ikaw karon nagalisod ka, sala, ragya mo na nimo.
dili ko mutuwa na nga kung pobre mong ginikanan mahimo ba kang pobre. Ever dili ko mutuwa na. So dapat ikaw gid ang mahimong rason nga kung pobre imong ginikanan, ikaw mahimong hinungdan na madato sila. Oo. So mo imong huna-huna. Mao yung nas mindset na. Nga, hindi ka talaga susugot na magiging tiguang ka o magmiminyo ka na pareha lang sa mga magpapa mo na nagkalisod. So ano yung mga kanaagian mo sa iyong mga igsuon kung paano mo sila tinaguyod? Kuan. Ako yung sponsor nila mga bugas, mga katana na ba mga pagkaon na ridto. Tay unsahay kanang silang pag-eskwela. Kay kumbaga wala pa mo mga maanga daw, gagmay pa ba? Tay magulang nga wala pa bulang minyo ko. Kumbaga is napasla sa isa ka malay ba nag-usap pa. Ay, umiipon pa sa iyong ginikanan. Di ako Tapos napakadagan nyo doon kumakaon. daghan kayo. Pero kayo lahat lumilihok. Kuan yung uban Nung mga magulang nimo, imo ito yung mga igsuon na kuya ba? katong isa dili ang wire mo tabang. Kung sa dili ang isa. Kanang isa dili mo tabang ba? Ano naman? Latagaw man. Maoy yun na ba? Ang gulo ng tawhana. Kung di na pagkaon, maoy di pa kayo. Atin magsige na sa tulon. Kaya tulong di grabe lagi. Pero ipasalamat ka po na nimo. Salamat. Grateful man ka. Oh. Grateful man ka. Bahala na sila diha. Pasalamat ka po. Kaya usa man po to siya nga hinungdan nga nalingkamot ka. O di ba? Di ko musunan ni akong kuya. Bahala na siya. O nalingkamot ka. Salamat Lord. Di ako pong na-realize mo ko this. Di po bilminti dapat po nga ikaw nga breadwinner dapat. Di po imo po si Bobuling mo, di po pinti nga hatag nang wala ra ko say. Wala ko sa Bobuling mo, question ko nga. Dili kay ko saludo sa kanang breadwinner jud kay kan bitaw euro ta jud nan di ko bili ba na kay ano. Muram ko gagapadak ko mga tapulan na. Wala kagapadak kong mga walay ayo ba. Idamur mo nga ka-feeling mo nga do dinner ikaw nagalisod yung uban magsalig na lang. Sabot ta common kina naitabo sa mga OFW. Common kina siya sa naitabo Magsige na lang pada. Dala magsalig naman to sige padala nimo. Di na nila manarbaho. Di na- Dahil nag-uli nila. Layo ray bulan. Wala po diya mo. Mangita na pag bagong amo. Walang dapat ikaw. Gara-gara ka ron na. Mga isa nga maguling, mga breadwinner dapat 20%, 30%. Oo, Hindi ka magpilin mawala jud sa mga ka. galing. Magbibilin ka talaga para sa iyong kaugalingon. Kay imo ang huot doon. Agoy ginoo ko. Kay bali, imbis na madato na unta ka sa imong pagpaningkamot, naman po'y nagdaghan kay nangaon diri sa ubos. Nagpareha mo, nagdulog mo, nga wala na pud mo yamo kamutanan. Di ba? So mo na nahitabo nimo karon. Pero karon, na syempre na naman kay gamayng kwarta, di na dyan na ikalimod nga meron ka na talagang kwarta. Ano yung mga hinihimo mo para makatkon sila? Pan. Say mo balibad ko sa mga tao nga kamo doon sa kawagay. Di mo gud pasabot ka mabalibad ka, dautan ka kubaga as kung mabalibad ka, nakatabang kanila. Kay gano? Kanang pagbalibad nimo kumbaga makarealize sila ba nga ang katong sige dulan nila mo balibad na murag makagato na sila nga mulihok na pud. Kay kung sige kagatag dabi mo dan galo ay Maurot ka talaga. Alright. So syempre, tungod sa mga kalisod talaga nahihitabo sa iyong kinabuhi. Humuman ka sa pag-eskwela. karon nag-eskwela pa ko. Until now? Kuan grade 12, mag-graduating na. Nice. So copyright. Bisa pag dako ang edad kay ang eskwelahan man gud. Kuan na siya nang dili na siya pang material sa edad. Sa kursonada lang din na. Kasi napakalami ba sa pamati, no? Na meron ka talaga nahawirang degree ba? So yung plano mo, huhuman ka talaga sa college? Para sa ko is kung kaya sabayan ako kung diskarte o eskwela. Bakit na late ka gamay? Kan sa elementary is nakumdang kog 3 years Tungod kay? nga bugoy-bugoy. Sa imo hatong choice, na pariwara ka, ana-ana. Or basin tungod kay murag minus og support Dili ako choices. sa imo gito. Kaya na ba yung ibang students, di ba, nga murag nawawadaan nawawadaan ang gana sa pag-eskwela kay kana murag minus og support sa ginikanan ba walay kwarta, di ganahan mo atong eskwelahan kay walay kabalon. Kay usabi pa na makatapol sa samot na bata pa, elementary pa, nga di pa kabalo mangita og kwarta. Di ba magkuan ba na sila nga, kung atong eskwelahan, oy kay wakoy kwarta, okay palit og papel, ana-ana. Alang ko na mao nakumdang ko is computer. Di mas Ay, computer ka. Ano mga computer shop, kana na yung mga dula-dula, di ba? Oo. Munang ginabana sila karon kay magpasulod mong sila mga estudyante, bisag ting klase, di ba? So, after ato, syempre, pagkahuman, lugay ka wala ka kahuman, nagmamahay ka pag sakto na yung buot mo. Oo. Magmahay dili. Nasa legal age ka na, mga anong year ka nag-stop? Kuan mga elementary pa limot o 9 na to. For after ni mo ning balik,
Nag-continue na. Oh, din continue na wala na niya ko na. Pero dako na kag edad gamay. Oh, 21. Pero ba, ang pinaka-importante ana is wala siya yung bisag pagkanus ka ning balik, ang importante is ning balik ka. Di ba? Ang importante diya is kung nakamali ka, ay no true pagkamali. Lupog mas na lang Ning bangon So, ka. di ba? Ning bangon ka. Kay ang mali magun mahimo na siya mali. Kung mutruhan gyapon mo buhat ang butang kabalo ka nga nasa ita nga buta. Di ba nag-eskwela pa ka until now? Dayon nag-vlog pa jud ka dayon. Makita na ko nga kugihan kay ka nga pagka-vlogger. Everyday mo na jud kay ma-upload. So gyud sa nimo pag-manage ang imong pag-vlog ug sa imong pag-eskwela? Wala rin apektuhan. Wala kaya akong ginuna mo ko this type school. Ang oras importante kayo. Munang every time nga pa akong live bakante, buhaton din ako kung mga gusto. Ah, nice. Wala na ko. Wa kay tapul-tapul like Ay normal naman sa tao mabati tag mabati Kakapoy. ang inyong unya na. Pero ako mo gusto na is ang katapol is di na makatabang nimo. Kay kung gusto ana magod ang katapol, kung gusto ka mo anang katapol mo dis feel nimo nga dili na siya katabang sa imong gusto. Baliwala na nimo. Kay kung ganit po advice po na kung ay ka na masulti po na kung gusto ka mawala imong katapol. Nara ko'y duha ka butang nga matag. Paguna na unaon nimo nga mamatay ka. Unaon nimo nga mamatay ka. Kay ang kat mo na tambal sa katapol. Tapulan ka karon, muna gani nga mamatay ka. maabtik ka. Mawala na katapol. Lihukon ko ni oy kay basta mamatay ko. Oh, di ba? Ikadua is deserving ba imong posisyon karon, muasa ka karon. Deserving ba magpatapol-tapol pa ka? So mo na kung duha ka butang nga istorya ko niya nga nung gusto ka mawala ka tapol. Dapat muliyok jud ka. Kung ay bakante nga oras, nga feel nimo katong himong himuon makatabang sa imo, imo jud lihokon. Alright. Ay kabalo ka, murag feel ako daghan kayong makatunan ang mga tao sa imuha, no? Sa imuhang inistoryahan or sa imong kaagi. So, syempre, bago ka na ingon ana, ano yung mga strategy na hinihimo mo para magiging ganyan ka ngayon? Kuan. Ang ako lang dito is buhata ang butang nga ikalipay nimo ayo sa banda. Kaya kung nagbuhat kag butang para ma-impress lang mga tao na wala dahil mabuhat sa imong galingon, muragi patay ng imong kagalingon galihim. Bali, ang imong gipalipay ang laing tao, dili imong kaugalingon, no? So, nagmurag need kag validation ba? So, ang imo is, nagbuhat ka ng butang nga para sa imong kagalingon nga malingaw ka. Kaya kung magbuhat mo kag butang para sa ubang tao, dali ra ka ma-discourage, sa ano ta, maapektahan ka sa opinion sa ubal. Then, ang pinaka-conjure, pinaka gusto ka ma-success is, ayaw paapekto kung sa opinion sa ubang tao. Kay never na sila kapakaon nimo o never na makatabang si mo kung mga negative ilahang munang kuan. Pag-focus sa mga tao nga nakita mo value, ana ra? Focus ka na yung tao nang nisuporta nimo. I-appreciate nimo sila. Speaking of mga tao nga nagsuporta nimo, as of now, no, kinsa to? Kinsa mga tawhana karon nakapalibot nimo nga feel nimo nakatabang dako nimo? Kuan. Muna dyan ang pasalamatan is ang Ginoo ni kadua katong ako amigo nga si Sintan. Oh, si Saint John. Di na ako na siya ikadinay mao din ning tabang na ko tong zero ko. Nga siya ni tuo nga napoy potential. Na mahimong vlogger. Ana mo gud na ako, ang story mo gud na is ikaduha na akong take ni nga vlog. Sa una akong followers sa una is na ako isa ka page nga Pagadian Biners Vlog to siya na pangalan. And then nag-income na po ato. Dayon nawala siya. Baga na violation. Na-violate ang Mo na stop po 1 year nakatrabaho construction nila na. And then mo to nga murag nawala na ko gana ba. May gani naisisin diyan nga nakita niya ko potential. So na part nakita na ko ng potential nga kay kuan. Kaya nam gud pagkitabo nga na down ko sa una, tamo may GC nga mga vlogger na may GC ana. And then ana kapait mo sa GC na mo once nga mo down ka is mag-celebrate pa sila, malipay sila nga down ka. Uy, Mao na kalos tanan na rito. And then tungod sa nga di pa kay ko matured, jacksin na po na ko nga okay nani na tingali akong life na. Then nakapait mo gud ako sa una is kusog tay ko mo tabang. Kumbaga is gusto na ko nga kamo mga vlogger is akong birahon pataas ko, hindi ko mo birak pataas. Nga wako kabalo nga ang gusto nila, nga ako na po inaubos katong wala gibuhat na sila. mura nagwala. Mo nang akong nakatunan dito is ang mga tao mo dikit ra nimo kung naslay mo kuha nimo. Kung ikaw nga walang wala, ay Jesus wa di mo dool. Dayat. Ano Ano ay tawag na murag mga linta ba? mga alimatok kung sa Bisaya pa, no? So nahitabo man gud sa imuha, maunang makaingon ka mga ingon ana, no? And kana nga mga lesson, maunay makatabang pud nimo karon nga mahimo kang mas better person. Di ba? Actually. And then
Di no dito po nababalsan tong mga tao nga nang konsen mo. Oh. Pero dapat nanakay boundaries. Dili na nimo paapara ko ng mitin o kadua. Isa na, exactly. Wala na yung anti-venom biya diri. So, unsa may gihimo ni kuan niya, ni Saint John sa imuha? Mo to gi-pursue jud kaniya. Uy, porso di ba na? So, nag-create kag bagong account. Kahit, na mo ditong tayo mga broken gigo na sa pen situation, then wala ko kasabot sa mga buhaton. May gani, nailan ako sa dyan nga. Yung nga siya nga, siya rin recommend ba nga, mag-content na niya. Wala ko may cellphone na to. Kasi dyan nga tayo sa kuwag, ipaulam ko niya cellphone. Wala, nice. Cellphone to sa mga iPhone. Friends, gidi ay mo. Siya rin tabang so nga, gamita sa niya sa cellphone no, kana. Tinwala siya libog na mo, sa ba? So, tinatabangan ka talaga, nag-motivate ka talaga. Asa may mastorya ni mo niya sa imong, iyang pagtabang sa imong? Sobra 100%, di na ako ma-forget yung kamayo. Kay, zero dyan siya dyan itabang ko. Unsa inaan ako karon kung unsa po inaan niya, tungod na ako o tungod po niya. So, ano yung masusulti mo sa kanya? Grabe yung nga part kung nga nantaw ka nga video is salamat kay sa panahon nga ikaw minto sa kuwa. Dayon nga nagitong mapakaon po ko nung sa imong boarding house sa una. Grabe, i-appreciate yun ako to tanan imong gamayo. Never na ako to ma-forget nga imong gamayo sa tanan. Ikaw rin yung sa kuwa, nagpaulam ka sa kuwa sa una cellphone, iPhone XR. Para lang sana Nakasugod ka. nasugod ko. Kumbaga samtang gasugod ko, ginakatawan ko sa mga kauban na to ng mga vlogger, ikaw rin yung tuo. Maraming salamat Nga, sa tanan. padayon rin yun pa. So kung ano, o sa siya sa pinakadako nga hinungdan, na nganong naa ka diri karon, no? Kay, kung wala siya nagpahulam ni mo, di ka kasugod. Di yung gasugod. Di mo siya guna kanus ako makasugod. Ana, di ba? Din karon, labaw pa sa sugod, naana ka sa tunga-tunga. No? So, syempre, paano bumalik yung gana mo sa pagva-vlog? Like, Katong panahon nga, kumbaga nasa ko kasing-kasing jud ang mag-vlog jud, balag na ko sa pen, gibuhat na kong butang nga. Di balag wala ko proseso. Kumbaga napa sa proseso ba, kabalo ko nga, temporary rin ni nani nga, maabot ko sa panahon nga. Kumbaga na naman ko experience ko. Kung naka-million of views sa una, kaya na ako mga paon na strategy sa kabalo na tao. Kabalo na taon saon. Sige, okay. So, sa pagbalik nimo sa imong second kuan, sa imong comeback, ano yung video na nag-trending para mas lalo kang gumanahan? Katong kuan, so nagsugod namin ni si Hidjan mga mangitsits. Maton. Wala ka kita tuanak. Madon na mga lugar na dito nagkasugod. So, syempre, at first, na mga ning suporta na giganahan. Normal. Tanan jud sa asa kung sa unsay mong buhaton na mga tao nga. Mo support. Ay hindi nang common na is imo jud na kapalibot nimo kaya barangay. Oo, mostly ang una jung mo hate nimo kanang mga kailala nimo. Himon kang katawanan kay feel nila nga nabuang na siguro ni himuon na tanan para makakwarta. Pero until nga mahimo mag-success na ka, din na din pod sila mo applause mo. Ano sila, bay, nindot kay bay, ano. So, unsa may content nimo nga, no? Kay, ako nadunggan, may nadudunggan talaga ako na, meron din kayong mga basher ba, sa mga comments. So, anong content yun? Katong time nga, nagpabuyag di sa pagadian. Nagpabuyag, no? Ang amo lang nga to, so may attention nga mag-out ko ba guys, content na ba nga, naran mo migisunan na to mga nga. Namigisunan nga mga vlogger po, kasbuhatan na. Nakita ninyo, so una nyo, ay, ito ning himuon. O ano ba na, ang mga vloggers. Mga to, na viral siya nga na to. Unsa to? About katong sa merkado man to nga mularan ba? Nakasaguan na. Ano kaya to? Gano'n sa tigihimo ninyo? Nga, nagsampung-sampung kami gunuhay. So wala gabi na wala may timawan na to kumbaga kung ano ba lang ana. Pero ang nga tao ba pali ra may bantayan. Oo. Kanang wala kasabot sa inyong kuan man gud sa inyong gusto. Mo gyud kusog kay mo react. Pero at least na lesson learned na po to. Nga ang lesson learned dito is dili importante ang validation sa tao. Kumbaga kung gusto ka ang mga brito god says na-doubt mi sa offer sa nana ba nga nag-offer mo nang need na mo magpabash kay harot na yung mga kwarta manang kita kaya less ko lugay na dilim ni maayo ito nang stop ko at least di ba kung feel nimo nakahatag na siyang negativity sa mga tao at least kabalo ka nga need mo i-stop. Alright, so syempre ano yung pinakasakit na comment na bash ng yung nabasa? Ang halustan na yung ang pinakasakit yun ganun tatak gid siya tatak sa lugar nis ko
Sa to, marag wala bing tatak sundugan ni kay ang mga bash man sa ko, di mo di na kadulot ba. Ang anad na ka. Okay, huna-huna manggod nimo nganong maminaw sama sa mong giingon di ba? Anong maminaw man ko ani nila? Kumaga sa mo na experience sa mga bus nga may nana. Personal giban na bus tong wala hindi na madina ko madatlan ba. Pero sa imuhang life, gikan pagkabata. Siyempre, naman dyan tayo madunggan ng istorya nga mo tatak sa tuwa. Unsay pinakasakit sa imuhang imuhang nadungog sa laing tao, sa pamilya, or someone na imong gilove. Ang pinakasakit jud nga dunggan ang mga naingnon ka nga wa kay pulos. Kana. Jud. Gikan, na sa gikan. Sa lain tao rapat. Oo, sa laing tao. No? Kay wala man po sila katungod nga maingog way pulos kung napamaggunta sa tuang kuan. Nag-process pa nga tuang kuan ba, tuang kaugmaon. So karon katong nag-ingon nimo na walay pulos, napuslan siya. Kuan, katong mga tao nga nang negative na ko is wala ko nagdumot nila so di ko kalimot. Kala nga nang kung unsa sila ganun kung unsa ilang pagdato sa ko, orya pon. Mara na limitation ba nanay kan boundaries. Pero sa imo ha, ano yung pinakalisod ngayong nagian sa kinabuhi? Kana. Kuan, kana yung mabot sa punto bitaw nga pati sudan nimo nang utangon. Tanaw lang wala na jud. Pati ginamos ba nana bitaw mabot kas punto nga aga meray nga ba nga Lord ngano man nga na makasisyon ka ba. Ang samot na pa kay mga manghod no. Naluoy kag samot maglantaw sa manghod nga dili man nimo deserve na ingon ani. Mo to pinakalisod jud kay may tabo sa kinuha sa tawag ang nana. Kanang feeling mo zero na jud. Nga zero na jud ba. Pero at least karon nakita jud kag way no nga makakauna ka mo sa imong ganahan kanon. No. Karon as of now sa status sa imong life kaya na nimo mukaon og unsay gusto nimo. Oh. No? And mo na maka-proud. And ang importante sa ana kay lambo ka pero wa nimo gibiyan nimong pamilya. Wala eh. And then pinashare po na ako ang mga blessings sa uban. Oo, sa laing tao. Kaya makita na ko sa mga vlog, maghatag-hatag kag kwarta. No? Dilo, manghatag ka. Oo. Ang Kanang katotong kwarta na ako sa una katong sa sige ra promote daw bagi. Ti ko mo ipanghatag na ko. Kaya nakamat no nungod ko na. Okay, enough na. Di na ako ang kano, ang gambling. Guni. Jesus. Ito, diya juga gi-fan bro. Ay, nag-promote ka sa una. Oo, nag-promote na sa una. Until na, nag-promote ko po, if need lang ako. Pero kung dili na. Ay, so bali magkuha lang ka kung pangkuan lang. Pero dili jud ka ingon nga pang sobra-sobra. So, wa ka nagsiniro. Wala. Anong wala man nimo gitake na opportunity nga? Kan. Di gano kaya tamo sincha gun nga. Kana bitong ay noon bod kung partika lang islutan, goods na siya nga strategy. Tekalan. Pero ang imo magong uno naon is kung maguna lang ka sa temporary nga pagkalibutanon o kansa sa long term nga imong kunon nga naay pikas nga kinabuhi, diyan mo ma-realize. Black ko ni sa unya. Ako na may gidungga ba ni eh? Ito kaya ako ang is nakagiyong buko yan nga kumbaga is sa kumbaga naguna ako sa temporary lang ba nga inana. Pero ako sa una-una, kay if di ko mag-promote, daghan na kayong ga-promote. Kanang mga sugarol, mangita ginagpamaagi sila makaduwa. So, i-take na lang ako ni. Wala na. Pero as long as nga, wala ipas kita ng mga takir. Di mo kumanjat sa mga, okay, langin na mo. Ano na siya. Iya ra gyapon paning kamot. Ang ending sa kinabuhi, iya ra gyapon paning kamot. Opo. Kaya alam mo na ako. Kung magsumbra pag kakamayo, sana mapugod ka. Kumbaga is, sundo na din naman na. Wala bilay nakatabang mo. Imo lang ka. Imo nang dispel yo. Wala. Pero di mo taging na. Kinahanglan jud karon kung gusto ka mo lambo imo jung lihokon. Paning kamutan mo talaga. No? Alright. So, sa plano nimo? Ano yung plano mo sa iyong kinabuhi ngayon? Like, siyempre na nakigamay yung kwarta. O say gusto nimo na kay next project? Kuan la. Ang gusto na ko is, ano yung makatabang sa uban ngayon lang. Tabang na jud ka. Mo imong gusto. Wa kay plano magnegosyo. Haya. Pero maganang gusto pa jud kong success para makatabang sa uban. Eh di mo ga makatabang, hindi ka mo success. Lusod ka ayo itabang kung ikaw pud mismo tabang nun. Di ba? Episode sana lang. Pero maputom jud ko sa Ginoo nga ihatag na niya pa sa mosarig lang kaniya dayon. Paabot. Ana na jud. Ana may perfect timing sa Ginoo nga. Nasa Ginoo ang kaluoy pero nasa Dios, nasa tawang Dios. Na Dios lang diya. Maabot ta jud ka. So after nimo mag-graduate,
Di ba? Next year ka mag-graduate, di ba? Sa imong senior high. After mo mag-graduate, ano plano din mo? Kan business largo. Dito na kag-business. Wala kay plano mo proceed to college. Yeah. Ano. Nasa akong maisip man gud is ang eskwela goods magyapon siya pero ang nasa akong mindset man gud kay lahi man gud ang ako nakatunan man gud kung kanang 4 years nga imong gikuan mo imo pa nang study about study sa kinabuhi or mo start na kang negosyo kaya naman ko'y difference ang eskwelahan o sa realidad nga ginabuhi. Kaya ang eskwelahan man gud tagaan kag mga lessons para yung studyhan usa ka taga-active speaker. Di ang realidad sa ginabuhi itis kandaan usa ka makakuha lessons. So kapag mas piliyon ako ang mga experience na balag mag-try na iron ko. Kaya sa parar sa edad na ko 21. Kay sa mga galantaw diya nga 21 or 20 pa, ayaw mo ka worry jud nga ma-feel mo. Kay sa 21 to 30, trial and error pa jud na fail to fail. Invest sa fail kay kung na-fail ka, it's okay. Focus sa lesson. So kay bali kung pobre gyapon ka nag-edad kag 31, sala na nimo. Sala na jud na. Kita ni. Muna ako. Kaamot kita ni. Para ako samtang 20 pa ko, normal ra jud ako mo. O na normal i-take gid nimo tanang mga failure. Try lang jud ko para nang try ko ng butanga kung dili magbunga. Wa ko sa lessons, try na pod. So dako kay kag kuan, dako kay kag salig si mo ko galingon nga mag 31 ka, successful na ka. Hala, bantay ka ha. It-an kag 31 mo ora gyapon ka ah. Paloon kita ka ng pagarian. Pero at least mo gid mong gituuhan nga dapat nag-edad na kog 31 dili na ko ingon ani. Pero dapat ngandoy ka yukon din mo. Oo, malihukon jud na. Dapoy uban nga gamiton po ang ilang eskwela para maabot po nila to nga pangandoy nga at the age of 30 mas mahayahay po sila. Pero lahi po imuha. Kay depende man sa sitwasyon good. Kay kung karon mo eskwela pa kag 4 years dugay kay kakalihok, dugay ka kakatabang sa mong ginkanan. 4 years din, nag-graduate nimo, di mo juga katrabaho dayon. Tambay pa gad. Kaya na pa kay kailas kumpanya. Di ba? Manang kalan jud. Manang ako masulti is kung goods magyapon mo ka mag-eskwela kay tanang mga Pilipinas kay Actually, good siya kung makauman kay eskwela. Pero depende man good pod sa diskarte sa tao. O di ba? pero mas nindot na jud ka sa duha. Oh, naa ka sa duha ka na. Pwede ka ng eskwela din gamito nimo pagkahuman. Ay mong nahibaluan. Pero ikaw kay sakto naman kag learnings ka ha kung di man sa ingon na ka ng saktog learning sa eskwelahan. Sa kinabuhi ba? Kung kabalo na kaunsaon pag paningkamot o na kay mga gani mas daghan pa kag mga words of wisdom kaysa sa amoa. Grabe kag mga punto por punto nga ma-check ka. No? Mura kag si kuan attorney si Son, na hait kag dila. Dan kag nahibaluan murag klaro kayo nga kuan ba? Daghan po kag naagian sa kinabuhi. Daghan kag lesson nga na tabukan. Ganin to kas guys. Kung agi ko sa pagkakamali is mukuha ko sa lessons without mag-focus ka sa lessons di ko mag-focus sa namali ko. Kay normal jud ta magita sa mulingi ta sa pas. Pero imagine nimo mag-drive kag sa tiyanan. Musig kag lingi atong wheelchair nga gamay. Katong sa Wheelchair. bawang ka juga pa yun. So mo ganing gituyo nang sa kedat nga dako ang iyahang kuan para dito ka magpo. Katubangan. O normal muli pili ka mulingi sa likod. Check lagi na ignay. Nimo. Para pa na sige na Kung naabay mga toxic sa kilid, naabay toxic sa likod, pero nag-focus ka sa tubangan. So ina na pagkuha sa mga pangandoy, maabot dito si mong kunto kung mopadayon ka. Ini sa radyo ang sigurado. Kung gusto ka mo success is unahon din mo Ginoo. Kana uy ganiha pa kay nako na nabantayan nimo. Nga bisag gamay kay nga mahitabo kay Ginoo gid mo pasalamat jud ka for me. Ano, mo nang gi-blessed kag taman. Kay sa taan mo wala posible niya. Kung mo may taong Walay imposible. wala imposible. Yawan po tani mo walay posible mo giingon. Mo rin hinungdan ma-impierno tan duha ha. Walay imposible sa Ginoo, di ba? Tama ta kinaksing-kasing din mapagduol niya. Tarong-tarong nga paglitok ko siya walay posible niya. Uy, kumipit na. Tintuhan na kita ani ron. So, hinimbahon sad ka. Gusto sige ka ato tong simbahan po. Hindi ay like you na. Sorry lang. Uy, I hope one day wasig daing magbalik-balik na kog content mag-uban-uban at ta. Ang natay time mga mag-collab lang gud gamay no. Why not? Pero ang vlogging mood is dili pod kaminti nga diha jud ka. Kumbaga panahon ra gyapon ba. Dagan bitaw ka start og vlog.
nga stop na yun. Mapulaan. Okay, feel nila gamay ra income. And then nakapait mo gutsuban, Mr. Frog Vlog, abing ganda ko income no. Pag abot nila sa reality, Sud kayo. survival na dayon. Then dili pag pwede pag-start og vlog kung ikaw mismo wala kay confidence ka. Kumbaga maulawon daan na. Dapat baga jud kag now. So ano yung masasulti mo sa mga bagong vlogger ngayon nga Wala. padulong pa lang? Ako masulti sa mga vlogger nga gusugod ka. Padayon gid mo kay ngano. Tuuhi lang inyong kagulingon. Ayaw mo paapekto kung tayo sulti sa uban. Kay monity man ni. Bisan pag unsay mong waton, magminaayo ka or magminalito, dyan mo sulti ang mga tao. Mag-share kang mga about sa Ginoo, naagi apoy mga verse mo. Mao nang buhata ang mga butang nga gusto nimo og uban ng Ginoo. Kana. Exactly. Sakto jud ka Julius ay. Grabe kag mga kuano nga unahon jud nimo ang Ginoo sa tanan nimo nga nahitabo sa imong kinabuhi. No bisan pa manggalig dili nindot ka pang hitabo, Oo. imong gipasalamat. Ang Ginoo sobra kamayo kay ano mo ganaw. If karon nga galantaw ka nga video is nag-feel mo empty ka, feeling mo kada bitaw tanan man gud ta moagi tag feel nga kulang kita. Emptiness o feel na to nga mag self pity pa jud ta. Feel na to nga itong mga kabats nauna na. Then ikaw na sa proseso ba nag-stay pon ka ng kumpanya nga trabaho nga toxic na gayo. Feel mo nabian kay ka. Kay feel mo wala mo dawat lain. Dayo. So, once gani nga na feel na nimo imo kagulingon na nakay mga pain na kay problema 100% galihok ng Ginoo sa imong kinabuhi. The more nga imuhang na feel ang nakasakit, Ang Ginoo galihok na. the more nga gilihok niya. Gilihok ta niyang deserving nga butang maabot niya. Alright. 100% tinud na. So mo rin nahitabo sa imuha. Mo nang karon papil bito ninyo nga galanta mo karon nga feel ninyo na empty na mo. Feel mo lang may maabtan sakit ug kayo nga nagikuha ang Ginoo nga samuan sa inyo or trabaho nga giwala ka diha. Boy, blessings na na boy. Appreciate na nanay blessings mabuti mo. Yung mga nagay sugod karon balikin ang video 100% nanay blessings maabot niyo. So ina na kamayang Ginoo. May wari mo oy. Nice, I love it. Mo nang kung nagsakit ka karon embrace. Wala na pero minti bitaw nga kisa kung sa kusog sa ulan hunong jud. Tay kung sa kusog sa balod muna sud. Kumbaga nay gabi nay buntag, nay ulan, nay init, di ba? So kung nay kasakit, na di galipay. Imagine na, ang pain ay ang paghilak ang cry is na 3 liters. Ina na silang joy. So kumbaga, nay process na ingwan di ba? I love it. Nice. O sakto, no? Muundang mo dyan ng ulan, muundang na tanang mga kasakit. So ang importante ani, kung gidawat gani mo nagpasalamat di ka sa kalipay, dapat kabalo jud po ka mo dawat sa kaguol. No, kaya di man jud mahimo nga ang kinabuhi puro ra kalipay. Ingon ang kinabuhi sa dili. Pag panganak pa lang nimo, gahilak di ka papagawas tiyan sa kanon. Di ba? So ang kinabuhi di yan sa'yo. Kabalo ka nga ning hila kapag gawas. Wala. Amin ako na anak kay buot pagawas nimo. Mukha oy. Pero bitaw no kay nagawas sa bata mo hilak bi adjud. Kaya ang nakapait mo sa mga tao is natuos lang kinabuhi sa yung dili sa nang kinabuhi man gud. Pero masay lang siya kung kabalo ka mo at Dala. Mas mugaan siya kung kabalo na ka sa pasikot-sikot sa kinabuhi. Pero kung wala mo kung sige kag-focus sa mga butang nga wala pa sa imo ka aluy ka. Madepress ka. sige glakad no. Kay ang damon nga gukuro nimo ang butang dawol pa na magpalayo sa imo. Pero kung unahon nimo ang Ginoo, tanan butang mo dulo sa imo. Ang mga imposible, maposible. So in 21 years of existence sa kalibutan, unsay pinakalami nimo nga naagian sa 21 ka tuig? Ang pinakalamig dyan ako nagyan is katong panahon nga gipailaw sa Ginoo. Uy, nice. Kay kung unsa man ginanaw ko ron nakuha na ko mga butang nga gusto nako dili gyapon ko laya pon ako na feel nga naka-feel ko ayay gamay pero katong panahon nga gipailas ko nga importante ang Ginoo sa kinabuhi ito din ang kaingon ko nga siya din ang pinakadabis nga butang nga nabot sa kinabuhi. Giunsa unsay process giunsa ka gipaila-ilas Ginoo? Ikaw ray naka-discover or ikaw ray naning kamot or nailaing tawo nga giawhag ka nga kuan paila ko sa Ginoo tungod sa akong pain nga nagian. Kato sa imong past, sa imong ex, ana. Ato pasakitan ko niya akong tubangan na Ay gabi gyud imong kuan ato pag-suffer. sabi. Then how come nga naabot ka sa Ginoo? Kuan. Motong abot sa panahon nga wala ko dai modulan ba. Nga Lord, pwede man ta ko man tong mga barato kay broken ko pero mas gipili yun akong simbahan.
Dito ko panahon nga nabukin ko dito ko nihilak sa Ginoo. Yung ko ba guys, number 9 ni converts ko ba nga pangilang ano ito, may feel ko nga. Murag na feel dyan nimo no, nga bisag ikaw ra isa sa simbahan pero kung didto ka mo pagawas kay feel di mo kay naa kay kauban nga ning. Dito na ko nilas nga maayo yung Ginoo sa tanan. So after na kaning tug-an sa Ginoo sa imong kasakit, after kaning hilak, after mo naka-feel og comfort, naganahan na kay ka sa imong na-feel didto. Kasi nakabalik-balik. Ginoo ulit-balik mo tong taga desisyon na wag ginasalig na ako sa Ginoo. Mo to until now ang relasyon sa Ginoo na radya ko na. So mo ito'y pinakalipay nimo nga na, pinakalami nga na feel nimo sa imong kinabuhi. No? Ang paghigugma or ang pag-ako sa Ginoo. Alright, thank you so much. Ako balo ka, sa imong daway ka mo storya, murag lami kay ipasunod sa mga batanon. No? Murag lami kay kayang himuong kuan ba, kanang inspirasyon. So sa may mastorya, unsay pwede nimong i-share sa mga kabatanunan nga pwede nila makuha? Sa mga batanon dinagalan daw. Kung gusto ninyo nga makuha ninyo yung mga gusto, una niyong buhaton is higugmaan yung ginikanan og ang Ginoo. Kay useless ra gyapon kung makuha ninyo yung mga gusto kung wala mo relasyon sa ginikanan og sa Ginoo. Kaya di gyapon malipayon na. Kung ikaw mismo selfish ka, dili mo wala ka gigugma sa mong ginikanan. Sige na kagpasikat dira nga laki kwarta pero ang imong ginikanan imong gipasagdan. Wa kay relasyon sa Ginoo. Unay ko murag di ka ka-feel og satisfaction sa tanang nga success nga imong nakuha. No? So sa imong storya nimo, syempre, dako binig katabang kani nga show na karon sa imuha. Kay sa tanang mga basher nga wala ka ilan nimo magpalabi na lagbash, kung makita nila ni feel nako nakatabang ni nga murag pakasabot sila sa imong kinabuhi. O sa imong storya nimo sa imong mga basher? Ang masulti sa mga basher is ilha ang tao sa personal ayo ila sa tao nga makita ra nimo. Kay kaya ang mga tao magod na dyan ay masulti nimo. Pero kana yung mga tao nga haters na dyan kayo is ilahan na din ang kagulingong sakit. Kaya ang tao manggod is kung unsa na ilang gipagawas sa comment section ng daot sa imuha, ng daot sa imuha, 80% ilang kinabuhi. Lula na. Kaya mga tao nga imong say prebantayan, sila ang kinabuhi, di way linaw na. Kaya tinuod nga kalinaw sa tao, di na sila kabalo mang judge. Kaya nag-focus na sa nakagulingon sa nakag-improve po. So kibali kaning mga marites, kaning mga himantayon. Ila kagulingon, libog po. Right. Kisa itong mga tao nga iling mamantay, libog mo nilang kinabuhi. Kapag gusto na po sa mga mong silang kalibog. Ipasa nila sa laing tao ang ilahang kabati, no? Diba? So katong tao nga kabalo na, di yun na mapektuhan. Alright, that's good. So na-mention ni mo earlier nga, before ka nag-construction ka da usa ka nagtrabaho. Nag-edit. Nag-edit ka daan. Usa ka nag-constructor. So, di ba, nag-edit ka sa mga vloggers sad. Hello. So, imong trabaho is mag-edit sila mga video or mag-video pod nila mismo. Pero kaapoy kaya nga kaya kontrolado kaya po ni mong oras ba. Pero, kung yun, experience na yun akong gikuha rin. Video. Kinsa man to? Kinsa tong mga vloggers? Sa taga-uro kita o taga-dirira po. Kinsa nga oro kita? Atong uro Frankster. Oo. Ikaw may mag-edit So, pala. nag-apply ko sila mga 3 months rapagod sila. And then, Pag human mo dito, balinasad ka. then baka ka nagbalin. Kumbaga is, mas gidisod ko sa Ginoo ba para nasa deserving ako. Oo. So baga katong panahon na stable di ko matured ato. Kumbaga kanang baga na experience lang ana. Kung gituyo ka ni pawala dito para maabot ka og asa karon, di ba? So naka-realize ka pag humani mo dito trabaho sa ilaha, naghimo na kay imong content. Pero katong panahon nga na ako sila is dili ba kay ko mature di. Wala pa ko kagig pain ba? Wala lingaw-lingaw ray mo pero may gusto. Sa tawa panaot pa kay ko ato. Pero andayin murag gikuan ko sa Ginoo ba nga sige tay. Lisudon sa tika karon kay naoy ana nya kaya nimo po. Pero karon makaingon na jud ka sa imong kaugalingon nga you're matured enough sa nga mo-handle sa imong kinabuhi. 70%. Kanang no, kung feel ako sa imong habit sa imo bitong paglanton ako or sa akong pagsabot sa imong kinabuhi ron kay murag feel ako kaya na kay nimo tanang mahitabo sa imong kinabuhi, murag kaya nimo dawaton or di na ka maapektuhan. And mo na spirit sa mga tawo nga gusto mo lambo. Di ba? Nga di magpaapekto sa laing tao. Ang nag-focus karon sa imong kaugalingon jud. Kana jud. Kung paano sa ka makakita og opportunity nga dito may nindot, i-grab dito mo dito. Ana i-grab jud. Samot na happy ka dito nga lugar. Pero feel yun mo nga kanang butanga nga kanang dili makalayo sa Ginoo. Focus na. Kana.
Pero lahi pa ato. Nakabantay ko bisag diri, garo nga gi-invite ka na mo kay you're still kanang wearing the kani nga outfit. Ana agad imong unlan. Yeah, tato. Dili ka na imong sanina og short. Oh, kani. Makita ra. Oh, sa story ani nganong kani gyud. Kan. Ang story dyan na is be humble. So mo na yung message sa imong gisuot. And then mo ko na yung parang nagasugod go. Ganun yung gisi-gisi ni ana. Kaya ana mong ni mo ang tao mo masukod nimo sa panahon nga walang wala ka. Ang pasip kang walang wala ka, diya nimo masugod ang tao. Naabagay maduol. Mao dyan na pinakadabiski kumailan nimo ang tao nga maayo ba na or dili. So kanimong outfit karon dako kay nag-value kay murag mo ni nag-start ka tungod ana. Nahimo kang karon tungod ana. No kay di jud mo siya ikaulaw. Kay bisag kabalo ka daghan kay makakita ani nga video pero wala jud pa namang gisuot. No? Maka-proud. Sakto jud ay wala lang kaingon nga dili kaingon nga kutob na kag storya. Na jud ay kay gihimo. Kay pwede man ka mag-outfit ron og nindot para ipakita sa laing tao pero milin jud po nimo imong pagka-humble kay gusto nimo na kay message nga ihatag na nigming nato nga ang tawo muduol nimo kung daghan sila makitaan nga pwedeng makuha. Diya nimo masugod ang tao. And that's good. Thank you so much. Alam mo, kanang Julius, ngayong adlaw, napakadaghan talaga namin, napakadaghan kong nakatunan tungod sa mga words of wisdom mo. No? So, ang pagkata na, ingon ana na jud ka sa una. Dili. Paano mo nakuha yung mga ganyang mga storya? Kan. Ingon sa Proverbs 4:7. Ang pagsugod sa kadlok sa Ginoo, diya magsugod ang imong kamauhan. So sulay lang og kadlok sa Ginoo. Yan alin mo ma-realize sa mga butang nga kabalo ka sa sakto kasi dili. So mo na nahitabo ni mo ron. Thank you so much sa imuhang mga words of wisdom kay grabe hasta ko na enlighten, daghan kog na learn, no? And maybe usa sa na siya sa rason nga niabot ka diri, no? Para daghan sad ni mahimasmasan. Perfect kay ka og mga kuan. Thank you so much. Maka-amaze. So alright guys, no, so gusto lang ako i-shout up ang akong page Julius Vlog. So daghang salamat sa inyong paglantaw ani nga video and then na-appreciate na ko na tanan inyong suporta or sa pag-react lang ani nga video sa pag-share. Dako na nagatabang sa mua. God bless sa inyong tanan. Thank you so much. Alright mga buwang-buwang, thank you so much sa inyong paglalantaw. Paki-follow naman Buwang-Buwang Talk Show. Ginoo ko napakadaghan talaga nating nakatunan sa adlaw na ito or sa episode na ito together with Julius Vlog. Thank you so much mga buwang-buwang and magandang adlaw!